Ani ay usa ka kan-anan sa barangay sa Pangdako, Cebu City nga usa sa mga dagsaon sa mga hikers. Tara ato kining sayran sa report ni Orchids Lapingkaw. Human sa kapoy nga pagkatkat sa bukid, usa sa mga paboritong dagsaon sa mga hikers mo ang usa ka kan-anan nga nahimutang sa barangay sa Pangdako, Cebu City. Gumikan silang bantugang humba og Four Seasons. Ang ilang espesyal nga humba halos makatunaw sa baba. Usa kini sa mga comfort food nga gipangita sa mga hikers human sa kapoy nga adventure. Ug mag-hike ka nya gutom mo ka. Ari ka mo din no yun. So after a long hike, so exhausted man ta no, so dapat lang gyud mo hapit ta diri mo kaon para maka-energize. Kuan siya. Itong kuno na to, itong gani, pagkabot niya. Lami. Di ang akong gipangutana ang mga tag-iya kung unsang sikreto sa kalami sa humba. Ang iyang igsuon na ang may recipe, may ang gitunan, ang suway-suwayan, then wasad siya may expect na nalami ang humba. So it takes time good to kuha sa iyang timpla. O mo na pagkakuha na mo sa timpla nga okay na mo na ang standardized so dili na may nanay mga exact na sugod. Og syempre, dili mawala ang paboritong ilimnon nga Four Seasons, presko, fruity o bugnaw kaayo. Perfect kaayo pang-refresh human sa init og singot nga trekking. Kanagyon sa Four Seasons, amo gyud nang gihimong trade secret. Ang kombinasyon sa init nga humba ug chilled nga Four Seasons maoy gihimong bonding tradition sa dagang grupo sa hikers nga perming mobalik sa maong kan-anan. Nagsugod ang ilang kan-anan nga simple apan sa paglabay sa panahon nahimo na kini nga usa sa mga paboritong tambayanan sa mga hikers tungod sa ilang home-cooked meals ug relaxing nga ambience. Gikan sa traditional nga humba hangtod sa refreshing nga Four Seasons, ilang napamatud-an nga ang lami ug maayong panimalay nga serbisyo maoy sikreto sa ilang kalampusan. Apan tungod kay usa kini sa mga paboritong spot sa mga hikers, adunay pahinomdom sa Esquiron sa mga hilig og hike sa bukid. So, kanang atong basura, kinahanglan kibalota mo manage sana atong basura, no? So atong basura ato nang dadon. Ayaw mo pagdalag basura diri sa bukid. So unsa inyong gidalagi ka sa ubos, dad-an nagbalik. Ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak.